Lucas 7. Human si Jesus makasulti ni ining tanan ngadto sa katawhan, miadto siya sa Capernaum. Didto may usa ka Romanhong opisyal nga may sulugoon nga bililhon kaayo kaniya. Masakiton og himalatyon ang maong sulugoon. Sa pagkadungog sa opisyal may tungog kang Jesus, nagsugo siyag mga kadagkuan sa mga Hudeyo sa paghangyo kang Jesus nga moadto siya aron ayuhon ang iyang sulugoon. Unya miadto sila kang Jesus og nagpakiluoy pag-ayo kaniya nga nag-ingon, kining tawhana angay gayud nga imong tabangan. Gihugman niya ang atong nasod og nagtukod pa gani siyag sinaguga alang kanato. Busa mikuyog si Jesus kanila, apan sa nagkaduol na sila sa balay, gisugo sa opisyal ang iyang mga higala pagtagbo kang Jesus og pag-ingon, "Sir, ayaw na lang paghago, kay dili ako angay sa pagdawat kanimo sa akong balay. Ug mauman gani hinungdan nga wala gayud ko mangahas sa pagduol kanimo. Isulti laman nga maayo ang akong sulugoon ug mamaayo siya. Ilalom usab ako sa gahom sa labawng mga opisyal ug aduna ako'y mga sundalo nga ubos sa akong pagmando. Kung suguon ko ang usa ka sundalo sa pag-adto didto, moadto siya. Kung suguon ko ang laing sundalo sa pagduol kanako, moduol siya. Ug kung suguon ko ang akong ulipon sa pagbuhat niini, mubuhat siya." Nahibulong si Jesus sa iyang pagkadungog niini, unya miatubang siya sa mga tawo nga mikuyog kaniya og miingon, "Wala pa gayud ako makakaplag og pagtuo nga sama niini bisan gani sa Israel." Namalik ang mga sinugo sa opisyal ngadto sa iyang balay ug ilang nakita nga maayo na ang iyang sulugoon. Unya wala madugay miadto si Jesus sa lungsod sa Nain. Mikuyog kaniya ang iyang mga tinun-an ug ang usa kadakong panon sa mga tawo. Sa pag-abot niya sa ganghaan sa lungsod, maugayoy pagula sa mga tawo aron maglubong og minatay. Ang minatay bugtong anak nga lalaki sa usa ka byuda ug mikuyog kaniya ang daghang mga tawo gikan sa lungsod. Sa pagkakita ni Jesus sa byuda, naluoy siya og miingon sa babaye, "Aya paghilak." Unya miduol si Jesus ug gihikap niya ang lungon ug mihunong ang mga tawo nga nagyayong sa lungon. Unya miingon si Jesus, "Dong, bangon." Mibangon ang batan-on nga patay na unta ug misulti, ug gitugyan siya ni Jesus ngadto sa iyang inahan. Nahadlok ug nahibulong ang tanan ug gidayeg nila ang Dios nga nag-ingon, "Usa ka gamhanang propeta nga ania uban kanato. Ang Dios mipadayag og pagtagad sa iyang katawhan." Mikaylap sa tibok Judea ug sa kasikbit nga kayutaan ang maong balita mahitungod kang Jesus. Si Juan gibalitaan sa iyang mga tinun-an mahitungod niining mga butanga. Unya gitawag ni Juan ang duha kanila o gipaadto niya sila sa Ginoo aron pagpangutana kaniya, "Ikaw ba ang giingon nga moanhi o magpaabot pa ba kami lain?" Sa laing pag-abot didto kang Jesus, miingon sila, "Gipaanhi kami ni Juan nga magbubunyag aron pagpangutana kanimo kung ikaw ba ang iyang giingon nga moanhi o magpaabot pa ba kami lain?" Niadto gayong higayuna nag-ayo si Jesus sa daghang mga tawo sa ilang mga balatian ug mga sakit. Nag-ayo usab siya sa mga giyawaan ug naghatag og panan-aw sa mga buta. Unya gitubag niya ang mga sinugo ni Juan.
Magpauli kamo og suginli si Juan sa inyong nakita og nadungog. Ang mga buta nakakita, ang mga bakul nakalakaw, ang mga sanlahon na hinlo na, ang mga bungol nakadungog, ang mga minatay na buhi ug ang maayong balita giwali ngadto sa mga kabus. Bulahan kadtong wala magduha-duha kanako. Sa nakalakaw na ang mga sinugo ni Juan, misulti si Jesus sa katawhan may tungod kang Juan. Sa pag-adto ninyo kang Juan didto sa kamingawan, unsa bay inyong gipaabot nga makita? Sagbot ba nga gipilay-pilay sa hangin? Unsa ba gayud ang inyong giadto aron tan-awon? Usa ba katawo nga maanindot og pamisti? Sila nga maanindot og pamisti og nagpuyo nga haruay atua sa mapalasyo. Unsa ba gayud ang inyong giadto aron tan-awon? Propeta ba? Mao gayud, sutihan ko kamo nga labaw pa sa propeta ang inyong nakita. Kay si Juan mao ang gipasabot sa nasulat sa kasulatan nga nag-ingon, ania ang akong sinugo. Nag-ingon ang Dios, ipadala ko siya una kanimo aron andamon niya ang dalan alang kanimo. Sultihan ko kamo nga si Juan labaw kay kang bisan kinsa nga natawo. Apan siya nga labing ubos sa gingharian sa Dios labaw pa kay kang Juan. Namati kaniya ang tanang mga tao ug ang mga kobrador sa buhis. Sila miilang ang sugo sa Dios matarong og sila nagpabunyag kang Juan. Apan gisalikway sa mga Pariseo ug sa mga magtutudlo sa balaod ang tuyo sa Dios kanila ug wala sila magpabunyag kang Juan. Si Jesus mipadayon pagsulti. Karon, sa unsa ko itandi ang katawhan ni ining panahona? Sa unsa sila nahisama? Sama sila sa kabataan nga nagyampungad sa merkado. Ang usa ka pundok mosinggit ngadto sa laing pundok. Nagtugtog kami og huni apan wala kamo mosayaw. Nag-awit kami og alawiton sa paglubong apan wala kamo magminatay. Mianhi si Juan nga magbubunyag o wala siya mukaon og pan o wala mo inom og bino, unya miingon kamo nga giyawaan siya. Mianhi ang anak sa tao og siya mikaon og miingon, unya miingon na usab kamo. Tanawa dako siya kaon og palahubog. Higala pagayod siya sa mga maniningil sa buhis o sa mga makasasala. Apan bisan pa niini, ang kaalam sa Dios giila nga tinuod sa tanan nga midawat niini. Unya may usa ka Pariseo nga midapit kang Jesus sa pagpangaon. Busa miadto si Jesus sa balay sa Pariseo ug nakigsalo kaniya. Niadtong lungsura may usa ka babae nga daotag kinabuhi. Sa iyang pagkadungog nga si Jesus nagkaon didto sa balay sa Pariseo, miadto siya dala ang usa ka tibod nga alabastro nga puno sa pahumot. Samtang diha siya sa luyos sa tiilan ni Jesus, mihilak siya og nahumod sa iyang mata. Nahumod sa iyang mga luha ang mga tiil ni Jesus. Unya gipahiran niya sa iyang buhok ang mga tiil ni Jesus ug gihagkan ug gibubuan sa pahumot. Sa pagkakita niini sa Pariseo nga nagdapit kang Jesus, mingon siya sa iyang kaugalingon. Kung tinuod pa nga propeta kining tawhana, makailaunta siya kung kinsa kining babae nga mihikap kaniya og unsa kadautan ang iyang kinabuhi. Apan miingon
Sa Jesus kaniya, Simon, aduna ako'y isulti kanimo. Si Simon mitubag, sige magtutudlo, sultihi ako. Miingon si Jesus, may duha ka tawo nga nakautang sa usa ka tigpap hulam og kwarta. Ang usa nakautang og 500 ka denaryo ug ang usa 50 ka denaryo. Apan kay silang duha dili man makabayad, gipapas na lamang sa nagpahulam ang ilang mga utang. Karon kinsa man sa duha ang labaw nga mahigugma sa nagpahulam kanila? Mitubag si Simon, sa akong hunang-huna kadtong dakong utang. Husto ang imong tubag, matod ni Jesus. Kunya milingi siya sa babae ug miingon kang Simon, nakita mo ba kining bayhana? Mianha ako sa inyo ug wala mo ako hatagig tubig aron ihugas sa akong mga tiil. Apan gihugasan niya ang akong mga tiil sa iyang mga luha o gipahiran o sa iyang buhok. Wala mo ako hagki sa imong pagdawat kanako, apan siya nagsigig halok sa akong mga tiil, sukad sa akong pag-abot. Wala mo dihugi og lana ang akong ulo, apan iyang gidihugan og pahumot ang akong mga tiil. Busa sultihan ko ikaw, nga ang daghan niyang mga sala gipasaylo. Tungod niini dako ang gugma nga iyang gipakita. Apan kinsa kadtong gipasaylo sa jutay lamang nga mga sala nagpakita og jutay usab nga paghigugma. Unya giingnan ni Jesus ang babae, gipasaylo na ang imong mga sala. Ug ang uban nga didto sa kan-anan nakapangutana sa ilang kaugalingon, kinsa ba kining tawhana nga nagpasaylo man gani og mga sala? Apan miingon si Jesus sa babae, ang imong pagtuo nagluwas kanimo, pauli nga malinawon.